Hey guys, so padawing Nebraska, may bisitaon. So, lahi na siya nga state. Usually Naka-road trip after 8 months. Pero ang misugat kay loko uwan. na rin, gusto mo kayong uwan niya. Oh no! Dapat nga mag-enjoy kapon mo sa video, bisag uwan niya. Taas-taas gid ni nga joyride kay duha ka state amo agyan, Iowa. Mga 11 oras raman ang biyahe ka. 12 ka oras. Kung straight ha, 12 ka oras niya, na may mga stopover, so kasi makambat yung mga 15 hours. So, kita ta niya, enjoy! Mira!
kaon sa niya kay gutom na kayo. Napami 8 ka oras nga drive-on ba. So, kita ka taon. Uy, ate ka? Ha? Nagyuto na mi. Nya, nato lang good. Inauga nga adobo. Bisayang adobong baboy. Ug, Asan to tag-G's na tong kanon diha? sure. Kanon. Long ilong makita. Ug, wala lain. Oh, na siya. Happy na na to, ani? Ang atong soft drinks ang tubig. Sprite. Tubig. O, nasa may snacks nga. Iluto nga. Manin. Right. Burger nga rice, kanya adobo nga baboy, oh. May kayo, oh. Papaak dito, papa ko. Right. Punan gyud another 1 hour amo ang ruta guys kay gisugo mig tangad. Katay maning tangad eh. Matuwig isang store hapit mi. So 5 hours na lang naibilin para maabot mi sa among destination. Plus 1 hour kay mo. Dito pa man mi sa isang store. Tuwa na ning tangad nalompo na. Abot na mi sa Asian store darang nagsugo na mong tangad ay taga Matika. Kuya biyani eh. More gihapit na gid mo. More gihapit na mo ni tangad. Duha ka pulos. Di ba? Ano ko man diri nga kay stricto ba din personal eh pa sanitizeron ka sa kamot. Di puputos pa gid ang imong kamot which is good, di ba? Yeah. Unya. Unsa may nadaw-daw nimo? First eat ra pag sanitize. Kaki dara imong tangad frozen. Tangad. Og sili. Oh. One day, kung itanaw ka ni existing subscribers ka, thank you kayo sa pagpadayon o suporta sa buong channel niya. Inaot nga, padayon nagyapon mong support niya. Tanaw ka ni, yawa pa nga subscribe. Kalimot o So pa may gihuwat nimo. Diya para Tunatan-aw ka, nya wala ka nag YouTube algorithm ba para subscribe. Para bibo ba? Para bibo ta. Yeah. More to siya. Thank you kayo sa tanong suporta niya. Stay tuned mo sa mga future videos na mo kay haruson na mo tanan state diri sa US para i-share sa inyo Mayaman. among experience po. Kahilig ko may road trip travel. So karon Nebraska, then Wyoming, then Colorado. Haros na karon nga week. Memorial Week. Day din sa
dito sa gabi so nigikan mi kanina wapay 7 sa buntag. So karon kay gabi na. Finally na init. Gabi na pero perti mang inita. Loko na ni dire taas pa kay adlaw. Nya hapit na alas 8. Pugo. 1 hour 40 minutes. Nagabi. I want McDonald's. Gabi na gyud kapoy na kay sa tuhod ug kamot. Ang ikapoy king drive Ngali maka oras pa tong drive. McDonald's. I want McDonald's. Kakorn di ba pugnan ani ilahang kuan? Ay, Gugma ang ilang pangan, gugma. gasolinaan, convenience store. I want McDonald's. Pag sig English lagi na oy. Siyempre, ang ganaan sa bata mo gid ni. Tanawa mga tao, sige iyahag tubil, walay gasoline boy diri, gasoline girl, Gasoline girl, Jad. Tubil na tubil. Ay, awa ka puya. Baka ka. Ha? Baka. Asa man ta padongdong? Padongdong, asa ta padong? Iskabula. Hello, abot na mi diri sa Nebraska sa balay sa kuan. Dala diri love. Unsa man? Oh, dara akong cousin, si Kay. Nakita na gid ni. Kaya kita katuig wala kita day. Kuan, dili tuwi. How many years you got here? How many years ka na Ano wala English na sa Bisaya kay law. So nabot na gid mi rin for like 15 hours nga drive niya. So for kaya naman diri And tomorrow kay madto mig dayon nga state. So pahuway mig sayo ron sleep early because mag-drive na sila another maybe 9 hours nga drive. So say hi. Can I borrow some chili? I need to rub his hands on chili. Nay na nawagan diri taga Matika man ni. Nakita lagi. Balo, medyo pumakat din. Isa yung mamagpapa na Ay, Tanilia, ay Manoy, kumusta mo diha? Regards ko ninyo, yamping mo dito mo. Ay, sa tanan jud sa family. Nagkita na jud mo after 5 years. Mura ta mong istorya niya. Kita ta sa next nga video. Thank you. Bye-bye.